Kamaster. Ano ta? Kaon tag saging no? Unggoy man ta, kaon tag saging. So, kini tawag na Bombay. Bago ka Bombay. Tay sa kapit siya, ibabaw nga kapit siya tubig. Ibabaw nga tubig. O balo naman mo ano no? Saan eh? Tong. Ano na itong imukbang karon? Okay. Tignan na to. Isa na. Nagsaging no? Pang nagsaging mga kamaster, dami madaling saging mga kamaster. Pero pa man ako na na-discover mga kamaster, nalambi din yung sagingan eh. Kadugay na ako na tao, karon pa dyan ko nakadiscover yan eh. No? Okay. Okay, kaya. Tubig mga kamaster. Si Harold na mabusog eh. Bigay sa lawas yung mga master. Dali mga master lami. Para isang tog Mumbai. Para suka. Kasi nga ito eh. Kaya pa ka na eh. Sayang. Alang kayo. Sobra lang. Saging ka sir. Power. Ano itong power mga kamaster? Kamaster. Power na mga kamaster. Goods. Nagkuha naman akong singot mga kamaster. Okay. Saging Bombay. Kini ang pinakaisog. Siya ron mo mga master. Master, power data master. Oh.
Aro, kajuti pagkata ni master. Mabukta na eh. Napaisa na dito. Kabuan pa na ako. Kini pinakaisog mga master oh. Ginawas na ka master no. Hindi rin. Papa na i-pride. Okay. Yan na ako master. Lagi siya ta. Shot. Shock down. Goods kayo. Busog naman ko. Berarti maulog yung sagingan eh kay kinaan na dari dagang kaon. Testingan pa itong maulog ni mga master. Start tubig. Ini yang lami mga master oh, tamis. Ulang mga master. Kaya lang mga master. Murag sketch ginawaan. Sketch ginawaan mga master. Yung Bombay. Karon po katistik kilaw ani mga master. Dami man pero kung buuhon niyo sa kaon alas tunlan. Halang pa jud eh. Ba? Wapo na si Boy Tapang. Boy Tapang, hello. Isi-isi lang sa imo ni Boy Tapang. Idol. Idol Boy Tapang. Boy Tapang, kaya ng Boy Tapang ko. Ako char-char ni. Okay. Hindi na ito makaya ang kamaster. Pero testingan ka po natin niya. Mawaan na itong konsak pinawaan. Okay. Okay, master. Choktong. Pucha. Pucha. Goods kayo ni mga master. Goods kayo sa lawas mga kamaster. Saging. Ayun nindot. Kaya dinigod sa panglawas. Huwag nyo subukan.
masisira ang buhay nyo. Kini gods gapon ni mga master. Okay. Tubig. Kini gods gapon kaso lang kung hilaw sa mga di ka kaya sa mga konseng ginawaan, sakit yun sa ginawaan mga master, dito tunlan. Okay na kung naisuka kawan. Pero kini kurang isa na ako makayan mga master. Sa tulong ka Bombay, isa na ako nakaya. Sa isa kasipi, 2 na lang nabilin, pero kaya pa na eh. Okay. Ito lang mga master, oh. Salamat sa inyong pag tanaw sa akong video. Salamat mga master. Bye-bye.